katauhan sa Huda o sa Israel. Ni atong higayuna, magpili ako hari nga kaliwa pinabel. O buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong o gusto. Inig-abot ni atong panahona, iyang luwason ang katauhan sa Huda o ang katauhan sa Jerusalem, o magpuyo na sila nga malinawon. O mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod o syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ganto ka